Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Ikanapulo orog 5 nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan nya dinhi sa atong parokya. Mao karon ang unang adlaw sa atong Triduum Masses, pangandam sa kapistahan ni Santiago Apostol, atong patron. So, first day of Triduum. Mao ni ang atong minor Triduum Mass. Iampo nato, pinaagis pangama sa atong patron, nga magmalinawon ang kalibutan, ang tanang katawhan unta, motuog Diyos Ginoo, ug mo pabunga sa pulong sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato, pinaagis pagpamalit aning atong mga raffle tickets para magmalamposon ang atong pista ug ang atong mga projects, hatagan unta sa Ginoo og mabungahon ug balaan nga kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala.
Luyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Pagdait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit, lumari Diyos Amahan, mapalagay sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imo, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ginoong Jesucristo, bugtuhan na sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, mananawagan sa sala sa kalibutan. Kaluy, kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuhod sa amahan. Dawata ang among pangahuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing hanapon. O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, ihasang himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himoa nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto kundili mopatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang hinunua
Tumano niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag og mabungahong ani. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag og mabungahong ani. Giduaw nimo ang yuta ug imo kining gibubuan. Imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios ug imong giandam ang binhi. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta. Gibubuan mo ang iyang mga tudling. Gidugmok mo ang iyang mga bugon. Gihumok mo kini sa makusog nga ulan. Gipanalanginan mo ang iyang abot. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Gipurong-purongan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo. Ug ang imong mga dala nagasugwa sa abundang nga ani. Ang wala matikad nga kamahan nagasugwak niini. Ug ang kalipay nagatubob sa kabungturan. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ang kaumahan na puno sa panon sa kahayupan, ug ang mga lugot gihabulan sa mga tanom. Nagasinggit sila ug nag-awit sa kalipay. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo
ngadto sa taga Roma. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos ni ining panahona, dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayud ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit ingon sa babay nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbato na sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios, samtang nagpaabot kita kun kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios ug kanusa luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mianang adlawa, mibiya sa Hesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tao didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lawom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay ug taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Ug miingon si Jesus, busa pamati kamo kung kamo dunay
dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga pangutana nga atong tubagon sa atong pamalandong karon mao kining pangutana nga unsaon pagpabunga ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Nilingiyay mong tupad ing na daghan na kag bunga. Kanang inig color nimo sa imong buhok ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang imong kilay nga nakiskis na o nya gibadlis na lay nahibilin ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang imong naong sa una nga brown karon puti na kayo, hamis na kayo kay imong gibutangag kemikal ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang imong gipalaygit karon nga imong palupyan tiyog ni bunga ang Ginoo diha, ang pulong sa Ginoo. Kanang pagsigi gamit nimo anang pills. Kanang imong pagpuyo-puyo karon nga di jud ka kabuwag anang imong kapuyo o sa imong kabit ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang siging panglibak ana ni bunga ang pulong sa Ginoo. Kanang imong gisimba diri ba wa ko nakig-istorya ani sa mga taong wa mo simba. Ang gipasabot-an ni karong mga ebanghelyo nato mao ang mga taong ni simba, apil na ning nagwali. Ni ay daghang ni simba nga gisaburan sa pulong sa Ginoo nakabati pero nabilong sa tulo ka klase nga yuta or kasing-kasing kadtong agianan, batuon og naay mga sampinit. So katong tulo ka klases kasing-kasing or yuta nga nasaburan sa pulong sa Ginoo nga ni aron dinhi nanimba apil na ring mga buutan kay naong diri aring kilid. Ato na lang sang ipakapin pikas kilid para balanse. Kaya si kanta-kanta diri. Naaani ka upat ka klases kasing-kasing. Ang tulo dili kabunga ang pulong sa Ginoo. Ang katapusan lang kasing-kasing katong gitawag og maayong yuta or maayong kasing-kasing mao ra toy makapabunga sa pulong sa Ginoo. Ang hinungdan nganong dili makabunga mao kining mosunod. Katong agianan mao na ang kasing-kasing nga dili motuo sa pulong sa Ginoo. Kana bang inig kadungog niya nga kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas automatic kinyang tubag di mahimo no kana inana di na pwede inig sulti niya ana wana wag tan na mo toy agianan ka bang ang imong yung outright tubag di mahimo kanang inig ingos Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus di na pwede kana mao na siya kanang di jud ka motuo kanang moingon ta nga pamalit mo raffle ticket kay karon na lang ni kutob July 25 kapalit ta manguko sige lang sige ticket ana igsultigin mo di mao na gikuha na to sa yawa katong langgam nga nanuka mao to ang yawa na kanang ginigingon nako nga biyain ang inyong puyo-puyo nunam sabi anak uy sabot ra ng Ginoo sabot ra na pakasal ka sa kay kwarta wow sa kay pakasal ka diya kay kwarta pari diya ko yung pari muragwa sana sila magkita-kita sa Madrid. Pakapinan pa na nila. Makatag-an ra ba sa dosa. Nubuangon. Wow na, kana bang imo dayong outright supakon, katong ikaduha, katong batuon, ma-inspired siya dayon. Pero ani nila ba? Naskilin. Ingon siya, ay, magsakristo. Sakristo to. Pero tanawa rin dire. Karing human nag-investiture, 14 tapulana. Tagaan imong assignment di manunga. Pero karon
nga padong pa sila kuno install niya ako ra man ning gi-cancel karon kay ako pa ni silang sutaon. Sorry kay dong kay ako usang sutaon. Ako dayang napalgan nga wa sila klarong preparasyon nga akong nahibaw-an, so ako pang i-check basig next day or never. Kay ang ako ang tatong gusto maistorya usa nako sila, gilaktod man sa ilang officers, wa man di ko ka istorya pa ani nila nya human sila ra may gaistorya wa sa ko kakita og resulta sa ilang mga basic orientation seminar or ang ilang exam na mga pipilas mga testing. Karon testingan ni nako i-cancel ko ning ilarong installation. Ang mobalik sa sunod posible nga maayong yuta. Pero ini-cancel ani karon ako ba pari guguun ta ni. Amo na sila batuon. Kanang batuon ba? Kana bitang inspired ka nga mosimba nya inigsimba na nimo moingon dayon ka bitaw ninto tas walis pari oy ganahan kay ko adto katong ingon siya nga tamparuson imong pikas aping ipatamparos ang pikas ganahan kay ko ana nya pagabot sa inyo git tamparos din kas imong bana unsa may mo isulti og maayo kang yuta migot ana bunga kita ni ron ana pero mo ingon ka kusa man ka diha ikaw no wa mo kay simba-simba nya ako ra no imo diring ko anon unsa man ka diyang buanga kay awa na may lang ka sa sulti so kani mga batuon may lang ni silas imagination kana bang tawag bag gadako lang ang hunahuna pero inigabot na di sa akto mo give up kay ngano man ang ila ra jong giapas ang nindot nga feeling. Kana mang feeling lang yun ba? Ako ninyo God, limbata. Sus, ganahan kay matong kompostila, padersyano. Pero inigingong padersyano nga, ayaw na mo anang puyo-puyo. Ay, nasa pader, ayaw na mo anang sige pa-colors book. Nga tong buhok, initan pa yun. Ay na mo anang sige kiss-kiss sa kilay. Kilay is life. Gani padir. Sa mga kapadir. Bati sang naong na to. Awa na. Mo na sila yung mga batuon. Mo reklamo ba? Reklamador. Mabawra ang yuta. Inigabot sa laom. Wala na mo sa una ba? Mag-ubame. Yuta sa ibabaw tanawon. Yan na dito yung batos laom. Yan ka na ighapak ni mo smarik. O niya ka ng tungason. Ighapak ni mo. Muuntol man na. Mausay. Masiko. Ba dito sakit kaya tuntiyan. Muuntol ba kena ada bato dito mo reklamo ba di gyapon mo ka-relate ka-relate oy no sabi mo matiwasono naman ang naom ninyo belingay mo tupad ina batuon ka batuon ka kana bang tagaan na tog kondisyon tagaan na tog limit ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kana bang inigingos Ginoo pasaylo alag kapito. Mingka kanang katuluo kinanaoy pero imo sang sigyag pasaylo mag-abusar man sad na. Kada mga inaana ba nga mga istorya ba mao nay batuon. Ang gamot in town di gyud katidlom kay nga naman gibutangan nimo limit. Ayaw gibutang limit. Paragon ana diri inig kasal sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapit o sa sakit o sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mo, bulag ka na to. Di ba? Una inyong isulti. Pero inig-away na, niya akong pahinomduman, inig-counseling, di ba, ni Saad bang kaana, hangtod Diyos kamatayon, di sa padir, di sa nang madapadir, nasa tay katungod padir, nasa tay right, niya, wanang yabusahan naman ko padir. Patay ka rin. Pakamatay diha, kaya wa kasuguaan na unsa man ka, pakamatay. Palagod na mo mga pare, kami mga pare, hapa-hapa sa Meditos Cathedral, hapa miya na siminto hapa mi diha. Kay haron lang jud kuno offer sa Ginoo ang tanan. Nya, pagkapare na, ngita naglaing hapan. Laay sa daning unlan nagyatapan. Di magini mo baos.
Asa di lang di mo karelate anang problema sa pare. Alam mo ka na. Dito mo pangutanas madre kay makarelate na sila. Na siya. Kondisyonal. Kato sang sampinitan, mausa na yung mga kasing-kasing nga, nahigugma kaayos mga hatags Ginoo. Kanabit ang mga tao nga na-bless sa ilang kinabuhi kay nagbinuotan. Nya daghan silang nadawat, kwarta, yuta, properties, mga success in life, mga degrees, mga anak nga buutan, mga asawang buutan, kanang blessed sila ba? Tungod sa ilang blessings, na-attach sila sa ilang blessings, na di na sila ganahan mo give up ni ini. Kung ingno na guys Ginoo, biyai ang tanan, biyai ang tanan. Ay ako sa Lord, uy, kaluoy sa Lord. Nang tinarong man sa mi Lord, uy. Ang kabalaka. Ang kabalaka. Ug mao na gibati tingalis atong mga congressmen, sa atong mga legislator, sa executive, ug sang mga nagpaldo-paldo karon diha nga gitabuna nila ang kamatuoran. Mga blessed kay na mga tawhana, gikas presidente nato hangtod nga ris barangay konsehal. Mga blessed na sila kay na elected, na appointed sa mga nindot nga posisyon sa katilingban. Fulfillment na sa ilang degrees o sa ilang talents. Pero unsa may ilang gibuhat karon, na-attach sa ilang opisina, na-attach sa pagka-presidente, sa pagka-congressman, sa pagka-senador, sa pagka-gobernador, sa pagka-mayor, sa pagka-pari, pagka-obispo, pagka-monsenyor, di na gustong kuhaon ni gikan nila. Nalumos na sa sampinit, sa mga butang, gahom, honor sa kalibutan. Luoy kayo, wa kabunga. Unsa may resulta karon nato? Baha to the max. Problema sa edukasyon, classrooms, tuitions. Wa na'y maka-eskwela. Problema sa atong medical conditions nasod kay ang PhilHealth wa na'y budget kay gi-transfer na. Problema sa atong taxes kay gipangkawat na tungod aning mga na-attach sa ilang posisyon, di na gustong magpapuli. Galing niya imong tupad. Naganahan kang pulihan. Again, maka-give up ba ka anang imong posisyon? Ako ganahan baka kong pulihan din his Compostela? Ganahan mo nga pulihan ko din his Compostela ugma? Naan na mo diha nabilong sa sampinit. Nga buangon gid ay mo. Nya unsaon man aron dili ko pulihan? Pamalit mo raffle tickets. Hotda nigpalit kay ang atong halin. Ang atong halin as of yesterday 40,563 ka tickets na. Pakpakan na to ang namalit. Hinaot unta nga naay daghang maayong yuta. Kinsa maning maayong yuta? Kanang tao nga inigsulti gyud Ginoo, why daghang pangutana, wa say kondisyon, bahala nag mga matay, dawaton gyud. Mo naghisgutan sa unang pagbasa nga sama unta tas yuta nga inigkadawat niya sa tubig gikas langit, iya dayong suyupon ug iya dayong pabungahon. Patubuon yag unsay motubo diha. Dili niya butangag kondisyon. Tanawa ron nganong nagbaha man ta, nganong katong bagyong Tino o karong mga bagyo mo baha man ta. Tungod kay wa tay klaro nga pag-andam sa yuta. Ang ato mga drainages, wa na tay drainage nga tarong. Ang ato mga flood control, dili maayo. Sa ato pa wa maandam ang yuta pagdawat sa tubig. Kay kanang tubig gikas taas, kanang grasyas Ginoong gikaniya. Kung ayuho na natog dawat, mapuslanon. Pero dili nato na dawaton, di taandam, mahimo sad na siyang makapandol nato, makahatag sa nagsilot nato. Tagaan ta mog sample ha. Kanang bata, kinsa ninyo dinhi ang wa gyud ni gamit og pills, withdrawal sa inyong panag love making, isip banag asawa, nga mo welcome lang yun mo bisag pila ka bata nga ihatag sa Ginoo taas ang kamot. Tanawa, duha ra ka buok.
Ang uban butangag limit. So nabilong na mo either sa batuon o sa sampinitan. Di na lang kumingong nabilong mo sa una katong agianan kay nagminyo man mo. Pero butangag limit, duha lang Lord ha, usa lang Lord ha, upat lang Lord ha, sobra na Lord, unong nabiya ni Lord, wala na tayo kapito Lord. Ayaw, i-welcome ang tanan. I-welcome. Si St. Ignatius of Loyola, ika-3 siyang anak, mantingal ito, sa ilang pamilya, nahimo siyang great saint. Si anhing Cardinal Sin, nga naka-lead nato sa anti-corruption nga rally kadtong 40 years ago nga mo'y gihandom karon anang people power nga nakapataktak atong Marcos Sr. Si Cardinal Sin murag ika-14 to siyang anak sa ilang 16 ka man nagsuon man tingali basta ingon ana ang iyang gidugayon. Ang grasyas Ginoo mga igsuon tuas katapusan usahay si Saint Catherine of Siena ika-24 or ika-23 nga anak sa 25 ka man nagsuon. Usara ka ginikanan. Ayaw ilimit ang Ginoo. Ang iyang grasya, iyan ang ihatag bisan asa. Ako, ikatulo kong anak nilang mamagpapa. Ang gauna babae, ang sunod laki. Kung karon ang panahon na, on anak, laigit na kay perfect combination. May gani, kinigawas pa ko. Yung napagyoy-duha, nga akong manghod pulos laki. Ana, unsa may nahitabo sa among unang babae, di ko maawa musulti ninyo ani. Si Kanyar College na kutob, gitukhang sa uyab. Nya ang uyab, naasad tanang bisyo. Na sila'y mga apo karon, upat kabuk anak, gibiyaan siya, nakigtipon og laing babae. Nagantos in town siya, mura siya himungaan, na wa na'y sunoy. Awa mo gid na sunoy ang mga. Unsa man siya nahitabo sa laki, nga akong maguwang, pag 30 edad, nahug sa among pantawan, nabali ang spinal, karon paralyzed. Hangtod karon 64 years old na, paralyzed lang yapon. Unsa may kapuslanan untaan biniyaag ba na, paralyzed. May gani na tao si Siano. Yanas kong pustila, sige pamaligyag raffle ticket. Ayaw ilimit kay basig silutan ka. Kanang na nag-inom og pills, nagsigig control, palaygit, o uban pa diha, dakong tendency, dali mong ma-stress, mabalakon mo. Oh, nanay psychological effect. Unya ang mga laki, ana, kanang mabasiktomy, mahimo sang promiscuous, sexual promiscuity. Kanang pataka lagtira, total, na bitaw. Kana sa mga ligated, magpatira sa na, bisan kinsa. Lagi. Luoy kayo ba? Nya usahay mabungkag ilang relasyon kay nasakpan nagitirahan, makatira magimiya na usahay. Labi nagyog-lagyo sila, ana. Adi, real talk ta. Mao na siya ang resulta. Kana mga pills, kana mga kondom, mao na hinungdan nganong kusog kayo ang atong sexual immoralities karon. Hasta kami maka-appeal mi. Ang kuyaw inig panglimpyo dito sa kwartos pare, uy, ni amay. Pakapil pa yun niya, may dried marks. Ano ba? Mga igsoon, silutan ta sa pulong sa Dios. Basta dili nato siya pabungahon. Pero katong pabungahon, tagaan tag reward. Yes, magantos ta. Pero matod pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ang pagantos nga atong pagdawaton sa pagsunod sa Ginoo dili ikatumbas sa dako kayong kalipay nga nagpaabot kanato. Bulahan tong magsigig pamalit og raffle ticket, naagin mo'y kalipay, kamong gasigig balibad, silot ang inyong dangatan. Bulahan tong atong mga political leaders karon sa atong nasod nga nagsigig alagad bisag gipang priso na, bisag gipang persecute na, bisag gibutang-butangan, bisan pag gipang impeach, nya sige lang gyapon padayog pangalagad, bulahan sila. Congratulations. Pakpakan nato sila. Salamat kayo.
alaot kini karong nagsigig pamakak, sigig pangawat, sigig pangdaot sa ilang kontras politika, papriso gamit ang balaod sa hiwi nga paagi. Ang hustisya gitabunan, ang kamatuoran gitabunan, moabot yung panahon, silutan mo sa Ginoo og dili na unya ninyo makita bisan gamay ang kahayag o kalipay nga Dios nun. Silot ang inyong gipaabot. Nagkagubot na mo karon, di natarong ang inyong tulog, di na mo mahimutang, naan ninyo tanang kabalaka, mag-away na mo, mga matay mo. Manindog ta mga patyonon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ato karong himuon ang pag-ampo sa Triduum alang kang Santiago Apostol. Mga igsoon uban sa malipayon og mapasalamaton nga mga kasing-kasing, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong Triduum nga misa alang sa atong pagsaulog sa ika 163 nga kasumaran sa kapistahan sa atong parokya. Palihog mangluhod. Unang adlaw sa Triduum, pagtuo o pagkatawag. O Dios nga Amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa dakong gasa sa pagtuo nga imong gihatag pinaagi sa imong santos nga apostol si Santiago Mayor. Sama kaniya nga misanong dayon sa pagsunod kanimo, human nimo siya gitawag didto sa dagat sa Galilea. Tabangi kami nga makatubag usab sa imong tawag nga adunay hingpit nga pagsalig o kinasingkasing nga paghalad sa among kaugalingon. Pinaagi sa iyang panig-ingnan, tudloi kami nga mobiya sa mga bahandi sa kalibutan aron nga makasunod kanimo sa hingpit. Palambua ang pagtuo sa matag pamilya sa among parokya nga nagsaulog karon sa ika-163 katuig sa among pagtuo diha kang Santiago Apostol. Pinaagi sa iyang tabang, hinaot nga kami usab mahimong matinud-anong mga apostoles sa imong pulong dinhi sa among mga panimalay, komunidad ug sa tibuok parokya. Amen. Sa hilom, mga muyo kita kang Santiago Apostol sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining Triduum. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, sa pangaman ni Santiago Apostol, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa paggiya sa Espiritu Santo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Amahan,
patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong, maglingkawas sa mga kabus, gikan sa kawadon, ug magwagtang sa tanang paagi sa inhostisya, magampo kita sa Ginoo. Sa pamamagitan Sa Santiago Apostol, amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo o naninguha sa pagpahilom sa simbahan nga maabli ang ilang mga kadalunggan alang sa tingog sa kalinaw o ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran o mga huyang o gilabi na sila nga himalatyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingapin nga gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay matuuhon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunay, dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Tanan, labing gamhanan o maluluyong amahan, ikaw ang nagbuhat o nagpalambo sa tanang kabuhatan, dawata kining among mga pangamuyo nga among ipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangama ni Santiago Apostol, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kung nalaong
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sa Ginoo ang sakrisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay paghimaya sa iyang ngalan, alang usa sa akong kapusnanan sa tibuok sa santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himuang nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanino, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. bayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagmantala ka
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man in the
maampo kita o Ginoo pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo niining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon. Nya mahitabo ra ni kung kamao gitang mudawat sa pulong sa Ginoo nga way kondisyon nya kamautang muantos aron pagtuman niini. So nataroy mga bisita nga mohimo natong mabungahon atong dawaton si Asya na lang mo paila. Ano man po ang aking sasabihin, dapat po ang isasagot nyo, sobra, sobra, sobra. Okay po ba? Ang grasya sa Diyos, ang pagmamahal ng Diyos, at ang kilay ng iyong katabi. O di ba natatakot kayo, no? Patay tayo na. Mayong buntag, ako si Seminarian Gio Maputol at kasama ko rin po ngayon ang ating mga lay Filipino Mission Partners, no? Mga FMAA o Filipino Mission Auxiliary Association. Ako po ay isang seminarista mula sa Mission Society of the Philippines. At ngayong linggo po, ipinagdiriwang natin ang Pre-Filipino Mission Sunday. Ito po ang linggo kung saan tayo ay inaanyayahan na makibahagi sa gawaing pangmisyon ng ating simbahan. Ito rin po ang araw na kung saan inaalala natin ang ating mga Pilipinong paring misyonero, lalo tigit ang mga kasapi ng Mission Society of the Philippines. Sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano po ba ang MSP, ang MSP po ay isang samahan ng mga Pilipinong paring misyonero na itinatag ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP noong 1965. Ito po ay bilang tanda ng ating pasasalamat sa biyaya ng pananampalatayang ating natanggap mula sa mga unang misyonero. Di ba po kung makahinumdum mo, nga sa una, kita gipadadaan og mga misyonero no, gikan sa laing nasod, karon po sa pinaagi sa MSP, kita na ang nagpadala og mga Pilipinong misyonero sa lain-laing nasod. O ang MSP po ang tinaguriang Missionary Arm of the Catholic Church of the Philippines. Mga kapatid, sa pamamagitan po ng ating binyag, tayo pong lahat ay mga misyonero. No? Ngunit hindi po lahat sa atin ay nakakapunta sa ibang bansa para makapagmisyon. Kaya naman po tayo ay hinikayat ng ating simbahan na maging misyonero sa sarili nating pamamaraan. To become missionaries in our own little ways. Ngayon po, paano tayo makakatulong? Maigsoon at ay tulog ka pamaagi. Una, pinaagi sa pag-ampo. Naniniwala po kami na katulad ni Santa Teresita ng Batang Jesus, ng inyong mga panalangin ay nakakapagpapalakas po ng loob sa ating mga misyonero, lalo tigit yung mga nakaranas ng kahirapan sa kanilang misyon. Pangalawa po sa pamamagitan ng pagsuporta sa bokasyon. Kung kayo po ay may kakilala o di kaya anak na nagnanais pumasok sa seminaryo, nawa po wag po natin silang hadlangan. Bagkus ating tulungan at ipagdasal. Labi na sa itong mga kabataan na naandiri, kung paminaw ninyo, gitawag mo sa Ginoo, unta ayaw mo kahadlok nga musuway na musulod sa seminaryo. Kay ang atong simbahan karon nanginahanglan ka ninyo. Pangatlo, sa pamagitan po ng pinansyal na tulong. Kaya po nandito yung mga kasama ko at mamimigay sila sa inyo ng mga mission envelopes dahil po yung mga mission envelopes po na yan ay para po yan sa pagpapatuloy sa ating pagmimisyon. Yan din po ay pambili ng gamot sa ating mga paring nagkakasakit sa kanilang pagmimisyon at pati na rin po ang pagpapaaral sa aming mga seminarista upang kami po ay maging ganap na misyonerong pari sa hinaharap. Mga kapatid, sa pamamagitan po ng ating tulong, tayo ay nakikibahagi sa misyon ni Jesus. Dili lang ni among misyon mga MSP, kundi misyon natong tanan, misyon sa atong simbahan. Nawa po, lagi po ninyong tatandaan na ang MSP, o Mission Society of the Philippines, ay ang atong mga misyonero na ipapadala sa lain-laing nasod. O
hindi may mapadala kung wala ka mo nga magsuporta sa amo, no? At sa ngalan po ng Mission Society of the Philippines, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa ating Kura Paroko, Reverendo Padre Sian Ubod, Padre, o kaninyo mga parokyano sa pagdawat namo diri sa inyong parokyano. Dako kini nga tabang nga aniya kami diri magpakita o magistorya o magpaila-ila sa inyo. At sa muli po, Mission Society of the Philippines, MSP, also stands for Mula sa Puso. Maraming salamat po. Okay, salamat, brother. Hinaoton ta, mapari ini. Kaya kamo dihang gihatagag envelope ang mudawat, malangit, ang nibalibad, asa padong. Kung nasipyat mog balibad karon inighuman sa misa, naaraman sila dias gawas, para panguhaan lang sa mog envelope dito. Basin bag inyo lang ang gipasaylo, gatuo mog ordinaryo ra ng envelope, makapalangit na o makapa-impierno. Depende sa imong pagdawat, ha? Sige. Ato nang tawagon ang atong mga children, ari mo diri mga children, para sa inyong special blessing. Basig na imusod ani seminaryo o pagkamadre ni mga bataan ni. Sige. Ato sang pasalamatan ang ning alagad nato dito sa gawas, ang atong mga PIMAG, niya dinhi sa atong simbahan sa sulod, atong mga Eucharistic lay ministers, ushers and usherettes, love offering assistants, mga sacristans, atong mga parish personnel, atong IT, SOCOM, ang ato sang mga lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang nihimo sa formal offerings, kaganiha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Ariel o Mrs. Sharon Digal and family. Kanilang tanan, masipang pakpak, pasalamat. Salamat kayo. Karon ato nang i-extend ang atong mga kamot alang sa pagbindisyon sa mga bata. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunobos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog, diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangamuyo Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amahan namo, Kana sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasala. karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa pilar, Iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children. Salamat sa pagsimba. Sige, uli na mo sa inyong gilingkuran. Ya padayon sa pagbinuotan, ha. Sa makausa pa atong pasalamatan ang namalit natog mga raffle tickets sa ako nang gikaingon kaganiha 40,563 na ka-tickets ang atong nahalin nya kay 250,000 man ka-tickets, so at least nanalay 209,000 kapin ang atong igbabaligya. Kutob ni ang atong pagpamaligya karong July 25, 7 p.m. in the evening. Magsugod ang atong draw
ini ka mga alas 8 gabi. So kun buhi pa ta no karong July 25 sa atong kapistahan. Unsaon pagpalit og raffle ticket? Una, dinhi sa atong gawa sa simbahan na dihay na maligya og sa atong opisina na sa daghang nagsuroy-suroy karon nga ilang gipamaligya ang mga tickets. Nya pwede sad sa atong mga bank accounts, sa online bank accounts, GCash accounts, atong kwarta padala. Available na sila tanan, apil ng akong GCash. Nya sa kwarta padala, may ang ako langan o kaha kani si Remedios o kaba kay dali ra mi maka-withdraw didto. Nya itiwan na diay sad ang atong one-stop challenge katong tag 20,000. So sa makausa pa atong pakpakan ang atong mga na malit og raffle tickets. Salamat dahil sad kaayo ninyo nga daghan kay taron og mga konfirmahanan, mga moabot og mga 700 kapin. So pakpak. Karong July 17 ang atong pagkuan nila, pagpangonpirma niya ang atong mass wedding karong July 18. Daghan-daghan sad 138 kabuok. Yes, salamat. Dako kita gastuhanan. Sige lang, okay kayo. So gasugod na ang atong Triduo Mass karon hapon. Ang atong major Triduo Mass alas 5 nya human sa alas 5 nga misa na atay motorcade. Ang mukuyog magdalalag motor nya magdag sakyanan aritas Loyo mag-asimbol dire aring dako na tong ground sa Loyo. Nya mas maayo ang motor o magdamog motor kanang may kondisyon nya nasay angkas kayang mag-angkas mo magda sa atong light aron magsigata nga to inig kuan inigdagan. Ug wasay angkas batan bana ka nya wa mo angkas imong asawa pangita dia silingan. Ita joke na. May dagang mo angkas dire, mga sakristan, hangol kinig angkas. Sige, ana ha. Nya, atong daghanan, kutob sa mo kuyog. Adto ta mo liko sa Magay, ang atong una rong ruta, gikan dinhi padong tas Magay, left turn ta padong aris Kanamukan, nya balik ta din Iskogon, balik na dinhi. So dali ra kayo. Inig ka kuan, inig ka Lunes, ugma ang atong Triduo Mass nga major alas 6 sa gabi. Nya ighumana na motorcade sa Tagyapon. Ang ato na sang ruta adto ta padong sa Kabadyangan, nya ngadto sa Tamiao, lapos tas Istaka, balik dire. Dool ra gyapon. Ini ka Martes human sa alas 6 nga misa katapusang Triduo Mass. Ang ato ng ruta medyo layo-layog jutay. Ana ta sods Gimbal ngadtos Kanamukan agi nya mo saka tas Kambayog mo adto tas Kabadyangan Grahian nya dayon balik dinhi musod ta gamay diri sa may Kugon atong dito sa may sana may ice plant diha ana ta lusot nya Kugon balik dire. So medyo taas-taas kay katapusan naman to. Nya mukuyog mo aning tulo ka Triduom malangit na mo. Nya kamong makakuyog unta nya di lang gyud mo kuyog mga tapulan kayo, bahala na mo diha. Salamat sa day sa inyong daghan nga mga maayong paghug sa kolekta kay positive na sad ang atong operating income ni aging semana, makapaldo na sad miron 7 days. 7 days may among allowance ha. Sige lang ato lang ning agwantahon. Bitaw murag nagkabuutan mo ron. Wa in taon mapas mo atong mga staff, no? Unya, ako gining isingit dinhi kay part man ni sa dako kay nakong misyon para sa simbahan ang pagtukod og cooperative didto sa San Vicente Ferrer Parish nga lugar katong amo didtong Subpilisco. San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative nya naghimo mig Columbare. Tawgon ko ni nga akong misyon sa akong kinabuhi. Kaya bisag mo retire na ko sa pagkapari, I will dedicate myself kung buhi pa ko niining maong cooperative. Kaya ang tabangan ani, ang simbahan in general, unya ang mga kabos na tong kaigsuonan, labi na dinhi sa atong area.
So ang amo rong gibuhat magtukod mi na naman tay license to sell sa Columbari, magtukod na mi padung sa atong 6-story building nga Columbari didto. So nag pre-selling mi karon, pasabot ang pre-selling mo na gamito nato pagtukod, no? Nya mo na kinabaratuhan nga presyo. Ang ato dito mga presyos Columbari 70,000, 80,000 o 90,000 inclusive na sa tanang mga charges. Labi na gyud sa kanang gitawag perpetual care fund. Nya o gusto mong mopalit karon maka-avail pa mo sa mga discounts o sa mga terms nga favorable kaayo, nya kontaka lang ang atong mga admin people. Sila si Raquel Jacobi, Maria Cirilina Tan, Shem Oderio, Bernardo Jacobi o Ginara Laborte. Wala pa may karoy ikapakita ninyo kato mga features kay nagpa-approve pa ta sa DSUD. Pero mao na gini ang basic, no? Pwede na mo makakontak aning ato mga tao aron ma-facilitate ang inyong pagpalit. Nya kon di mo kapalit karon, inig-off na aning atong pre-selling, inig-sugod na sa construction, magsige na nag-increase, hangtod mo increase pa ning mga amount sa 60 to 70% nga increase. So mas mayo dali-dali mo karon. Kamo sang gustong investment mo namoy mga extra money diha, ala i-invest dinhi aron siguro gyud nga naay dako-dako nga kita makatabang sad mo sa simbahan. Ako ning mission, ako mo chairman sa board ani, dili lang kay private ni siya, kundi murag private pero public kay natukod ni tungod sa among dakong gugma sa simbahan. Ang mga cooperators ani pulos mga aktibo kayo sa simbahan gani ni aron dinhi ang uban nag-alagad sa atong parokya. Sige, manindog na ta. So padayon mog support ha sa atong Mission Society of the Philippines, sa mission work nato kanang naadias gawas. Kamo na lay mag-igo sa pagsuporta nila. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang misa, padayono nato ang pagpalambo niini pinaagis pagpalambo, pagpaambit sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Padang